Mga igsoon ko dyan ni Kristo, karoon atong gisaulog ang solemnidad kang San Pedro o kan San Pablo, mga apostoles, mga sumusunod ni Kristo. Diya sa itong ebanghelyo karong adlawa, nagpahibalo o nagpadayag ka nato si Kristo ngun saon pagsunod kaniya. Or Jesus Christ revealed to us the cause of discipleship, the demand or the consequence of following Jesus. In short, ang atong sangputanan, kumusunod kita kang Kristo sama kan San Pedro o kan San Pablo. We need to let go everything. Jesus must be our focus and He must be our priority, mga igsoon. Atong nagunungog sa atong ebanghelyo karon, daghang gusto musunod o mukuyog kang Jesus. Apan daghan sila mga nagkadaiyang rason o panamilit, una sila musunod. Yes, if you look at it technically, mga igsoon, there's nothing wrong sa mga rason sa mga tao nga gusto musunod kang Jesus. But our gospel today, no, we must not interpret it literally. Dili na to sabton in a literal way. Apan ang unod and the message, ang mensahe ni Kristo sa tua, isip mga binunyagan, mga Kristiyano, ug sumusunod niya. Ang punto ni Jesus is our willingness, readiness, and heart atong kasing-kasing in following Him. If you want to follow Him, must be willing to let go sa mga butang na dili maayo ug makadaot ka nato. Ang pangutana, mga igsoon, are we ready to set aside our comfort, our bed of roses sa atong kinabuhi para sa Ginoo? No, yes, lisod kayo. It's very hard to let go sa mga attachments nato sa kinabuhi that seems cause us to be happy or comforts us. Ang pangutana, mga igsoon, kining kalipay ba nato karon? Kalipay ba usab kini sa tong Ginoo? Or kita rin nalipay ani o kauban ng yawa? Think twice, mga igsoon, mamalandong kita. Busa karon taknaa, hinaot kompleto, and we are sincere in our baptism as Christian Catholics, isip mga disipulo ni Kristo sama ni San Pablo o ni San Pedro nga na'y kasing-kasing, na'y readiness, na'y willingness sa kinabuhi sa pagsunod kang Kristo. Hinaot, no, dili lutaw ang atong pagtuo sa atong Ginoo. Hinaot, naay unod o kasing-kasing ngatong buhat o pagtuo sa Ginoo. Amen.